Muduyog ang Muslim community sa Talisay City sa pagsaulog sa Eid al-Fitr ugma sa Cebu Provincial Police Office. Apil silang iampo nga mahunong na ang kagubot sa Middle East. Fem, kumusta ang preparasyon sa ato ang mga kaigsuunang Muslim? Yes, matod sa Muslim community sa Talisay City nga ang ilang pakig-alayon sa kapulisan, pagpakita sa ilahang tumong nga ma-maintain ang peace and order sa probinsya sa Sugbo. Kay wa man nila nakita ang buwan kagabi, hinungdan nga padayon ang fasting karong adlaw sa mga kaigsuunang Muslim dinhi sa nasod. Sama na lang dinhi sa Barangay Haklupan sa Talisay City. Gawas sa pila ka oras nga fasting, di gyud usab mawala ang 5 ka daily prayers o sala, ang ilang obligatory acts of worship. Ang Muslim community sa Barangay Haklupan adunay kapin sa 50 ka mga sakop nga puros mga balik Islam. Mukapin sa 3 ka tuig na sila din hiniining ilang worship place, mag-abot alang sa mga nagkadayang kalihukan. Ug usa sa ilang gilakip sa ilang fasting ug panalangin, ang kalinaw sa kalibutan, ug nga mahunong na ang kagubot sa Middle East. Ampo kanibang naitabo yung taon kagubot dito sa Middle East. Natural, di gid na mo sa amo ana labi-labi na sa giingon nga mga igsoon na mo karon sa labas na nasa Middle East sa Saudi Arabia nga usahay ba madamay sila sa giingon nga gera ba. Hinaot nga unta nga i-stop nila ang kuan kay dili man lang gud sila ang kuan digto maapektuhan tanan manggitani tanan tibuok ka kumagasa tibuok kalibutan gid ang maapektuhan. Ugma atol sa ilang pagsaulog sa Eid al-Fitr, makig-uban sila sa kapulisan sa probinsya sa Cebu Provincial Police Office. Usa lang kini sa ilang mga paagi sa pagpakita sa ilang hugot nga koordinasyon sa kapulisan alang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa probinsya. Sagad nila mga sakop sa Salaam Police Advocacy Group, mga force multiplier sa kapulisan. Islam na siya gikuha sa word nga salam ba kay ang salam man gud dinha but pasabot peace kaya sa relihiyon pa lang Islam peace ba kalinaw wala gyud gustog samok. Gila sa hepe sa Talisay City Police ang dakong tabang sa Muslim nga mga force multiplier. Moabot sa dulan libuan ka mga Muslim mga nausab sa Mananga sa Barangay Tabunok, Talisay City. Brothers na to sa mga Muslim is one of the most active na kining advocacy group sa Salaam Police Advocacy Group diri sa probinsya. Pasalamat nga they are helping us to kuan kining pagpatunhay sa kapsay kalinaw. Usa si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa mipadayag siyang pakigduyog sa pagtakop na sa Ramadan. Breaking the fast with our Muslim brothers and sisters. Ang ako lang is with that we have to accept and we have to look at the importance of being diverse in the city of Talisay. Diversity shall not divide us, but it shall unite us, and that is what we want for our Muslim brothers and sisters here in the city of Talisay. Ses ugma sayo sa buntag mo sa ulog sa Eid al-Fitr ang mga Muslim community sa Talisay City kauban ng mga pulis diha sa CPPO. Ses, dagang salamat Femani Dumabok.